Hi everyone, mo din ni ang mga manok sa akong papa diri sa bukid, tapos mga labuyo ni siya kaliwat. Tanawa ninyo everyone, mga piso ni siya sa mga kaliwat sa matud pa nila kanang kalasanon. Ang ngalan de aning isa ka brown nga manok mo ni si Jason. Ang kanang nagtuwik mo na si Kuan, si Kudoy. Nana sila yung mga ngalan. Anyway, kani nga video sa cellphone gid ni sa akong papa. Ako lang gi kawat kay kanang ganahan pud ko sa iyang mga manok ba, cute kaayo lang tawag gali gadagandagan. Ang ngalan anang manok na nagdol ka na medyo white, ang ngalan ana kay si Ilby. Pag diri ka sa bukid, dili gid ka magutman kay daghan kayo migtanom kana, pwede na mo na siya utanon ug ang unod ana pwede pud na siya lungagon. Dili na ta maglangan no, ang ngalan de anang kuan kanang manok tapos na mga piso, ang ngalan ana kay si Pugik. Kana din yang mga anak muna sila Linlin og si Imat og si Ruby. Uy, kaloy ba ning piso nga way inahan? Asa na kang inahan ani? Anyway, muna si RG kaning pula nga manok. Uy, nagpakita na pud si Ilby o nagkaon-kaon og bahog. O asa na sad ni padula ning video ni Papa? Uy, asa man niya? Mo ni among dingding sa among payag nga kuan na ginusara sa bukid. Okay, musulod na ta ni among payag kay kani si Papa gusto daw niya makita sa mga viewers sa YouTube ang sulod aning among payag. And of course sa Facebook pod nga mga viewers. Ayo, na ay tao. Kadugay ba maabri oy. Bitaw na ani siya ilak social kay ang amo ang kuan kanang house and lot sa bukid. Okay, naabri na gid siya. Excited na mabo mga viewers makakita sa sulod sa among mansion. Surprise! Wow, kay sulod sa amo ang mansion ba. Lahi ra gid ni si Papa oy kay kanang naa siya mga kanang bitong tinaguan nga mga gold diri sa payag o tan-awa gali. Kita kay ninyo ba? O napagyud o. Ang kaning manok nga naglumlum dari ang pangalan ani kay si Jane. Char, social kayag name among manok bay. Malingaw gid kog lanta ni mga boyon ni Papa kay mga cute kayo ba na lami na kay lutuon. Dili na ta maglangan oy, human naman ta diri sa ubos, mo adto na pud ta sa kuan kanang si tawag ani. Kuan ba kanang mo proceed na ta sa second floor sa among mansion. Tada! Tan-awa kita na nang di mga mao. Among second floor puno na sa iti sa manok. Mo ni ang pinaka-highlight ani nga video everyone kay ang ngalan aning pinakauna nga manok muna si Bugs. Busa nga gibutang sila diri sa second floor kay mga sosyalin na sila og kuan kahimtang. Anyway, mo ni si Pogi. Pogi ang ngalan nga gihatag sa akong papa ni den. Kani din ang isa og mao pod ni si Bulanting kanang nasa tunga. Ayaw mo ka boring ani nga video kay ipalantaw pa mo sa akong papa diri sa palibot. Pag mudungaw mo diri sa second floor sa among house and lot diri sa bukid, makita ninyo ang view lantawa gali. Tadan! Patsyada kaayo makatag siya og peace of mind kung nakay mga kalagot, pwede ra ka diri mag kanang boarding house. Yahay kay diri mag boarding house everyone kay walay bayad, basta kay magtapad lang mo higda sa manok ni Papa. Okay kaayo kay mahimo kang tigbantay. So unsa pa inyong gihulat? Abang na. Dili gid mo magmahay kay view pa lang daan makahatag nag peace of mind. Muning kuan makit-an sa second floor sa amo ang house and lot. Brad, bag ito na nakakuha kani. Yan ako saligan niya akong yan. Kani siya Bulanting labuyo. Ini akong breeder. Kani. Siya. Okay mo na og sa ta sa ubos. Kana siya nga manok nga pula, muna si Marlon. Anak siya itong ipakita ko ganina. Muna iyang anak. Tuig na na itong Mayo. Tuig na kapin. Anyway, thank you kayo sa paglantaw ani nga video sa akong papa sa YouTube and sa Facebook. Bye!